Mukapin sa 14 milyones pesos ang balor sa iligal nga drogas nga nasakmit atul sa managlahing anti-drugs operation sa Central Visayas ni ining si Manaha. Nasakmitan si alias Bay, 26 anyos, sa mukapin sa 7 milyones pesos nga gidudahang iligal nga drogas atul sa joint buybacks operation nga gilangkuban sa mga sakop sa Regional Intelligence Division, Provincial Drug Enforcement Agency ug Philippine Drug Enforcement Agency sa Barangay San Roque sa Dakbayan sa Talisay kagabi. Gihulagway ang sospek nga taga-sitio Sambagan, Barangay Tangki nga usa ka high-value individual. Mato ni Police Lieutenant Colonel Homubono Sayon nga mitimbang og 1.1 kilo ang gidudahang shabu nga mobalor og 7.4 million pesos. Samtang moabot usab sa 7.4 million pesos ang gidudahang iligal nga drogas nga nasakmit sa mga sakop sa Tagbilaran City Police Station sa Bohol atol sa buybacks operation sa Barangay Dampas, Tagbilaran City ni adtong tungang gabi ni adtong Lunes. Nasakmit kini gikan sa duha ka mga dinakpan nga sila si alias Antonio, 48 anyos, taga San Isidro, Maribohok, ug alias Jude, 20 anyos, usa ka mananagat nga taga Barangay Ubuhan, Tagbilaran City. Moabot sa 1.096 grams sa gituhuang shabu ang nasakmit sa kapulisan gikan sa duha ka mga suspitsado. Nakadawat tag mga information regarding sa illegal transactions, illegal mga drugs. So, among gitanaw nga kani possible nga i-dispose during an inquest na to. But eventually, are able to arrest o atong nahunong, no? Na katong ako nga volume sa illegal na drugs dili na makaabot sa mga streets.